Hello guys, inana just gabibo among mga pora buyag mga buhi. Naay Rhode Island, naay Bisaya Arapod, then naay Pabo, naay Pato. Kinabuhing bukid. Na, bibo kay sila sa. Muna siya diha. Organic kuan. Sagulan sa sunoy. Away na kay ani makaon. So good morning to my mga plants. Bago pa na siyang mga tinanom jud, as in kani is ako rin siyang ginama ra jud ni nako siya kaya wala ikapalit. Og naanas sad ni siya gamay nga kuan yahang saha. Then sagulan sad nato sa atang mga panglasa, sibuyas dahon. Okay, ang among Christmas tree. Guba na siya pero ako lang na siyang gibutang og ano. Diba? Guba na siya pero ako lang gigama-gamaan. Then derita. Welcome to our new home. Pamahuman among bay. Dara. Okay, abot na gid sa kilid-kilid ng atong mga tanaman ani no. Ako mga bagong mga kinuan dire bagong mga iniras. Then forever rich, basong pula magma-rich ta ani. Kari gituhik-tuhik og manok mo na unsa na yung lagway. Okay, so nata sa second floor sa among home. Native home. Then kay aron sulit sa dang atong pagpananom no. Nananom kog sili. Okay. Karing usa may nalanggani kay ni salingsing siya okay kaon og manok. So among gibuhat is nagbutang mi og kanang screen. Kani siya para dili mo agi ang mga manok diri. Kay susloy kay mga tanom pangtughikon. Then ang akong kamatis turok ra ni siya sa opisina namo kung gidala diri kay sayang og mamatay. Turok ng kamatis og kaloy sa Ginoo dako-dako na siya. Okay, so nangaon pa tong mga kuan namo Stay tuned kay everyday na ta mag-update. Everyday na ta mag-update. So, dere. Okay. Thank you so much for watching. Bana. Before I forgot, naaday ko yung mga basil. Baling pagka labong purabuyag. Kulang na lang ani ang nilat ang manok. Basil. Sa among sabi ni saya pa sanib. O karon guys, charang mulberry ni siya. Hinatag sa akong kauban og tan-awa guys. Ni kuan na siya Wait lang. Nihinog na. Tapos na siya tulo ka buok bunga ang mulberry. So kaloy sa Ginoo. Taas na siya. Taas na ang mulberry. Then sa pikas kana hinatag sa na siya sa akong kauban. That is grapes. Katulang na siyang grapes nga green. Dili katong violet. Para siya Actually, namatay na unta ni kay gikaon atong pabo namo. So nisalingsing man siya. So kaluy-an sa Ginoo ni salingsing. Og mao na siya nitaas na. Okay? Hopefully dili ni siya madaot og menta og makabunga-bunga na ni pohon. Dungan ani akong mulberry nga pura buyag na nambok jud siya Thank you so much sa naghatag ani din napatay manangka diha. Nananom lagi ta kay para lang sa kuan. Para makaabot pud ta ani atong mga tinanom bapuhon tanlad.
sa paron diha. Mm.